The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 119, 105, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Isaiah 55, 8-9, My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Proverbs 3, 5-6, Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Matthew 6:33, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 12:31-32, Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit, it shall not be forgiven unto men. Whosoever speaketh a word against the Son of God, it shall be forgiven him, but whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, ikinahanglan ng atong pagsusi sa atong kaugalingong mga kalag. Tagsa-tagsa na ito kakalag, nining buntaga o unsa mang orasa diha ninyo, gikinahanglan nga ato kining i-flush out, ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios, aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9, may atong gamiton nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala kung buot ka nga makasalmot nining atong Bible study ug aron ikaw mahiluna sa grasya, gamita ka ng imong free will aron ikaw makahimos labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami ning among lawas ti mahilan kini sa imong gugma, kaluoy ug sa imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pa gani. Panikaw matinumanon magid sa imong mga saad ug nga nagapadayon pa sa paglihok ang imong plano sa among kinabuhi. Busa uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, kay dili kami makasabot ni ining mga kamatuoran kon dili kami tudluan sa balaang Espiritu Santo. Salamat ni ining grasya,
Bani kami, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, kintanan na mong giampo. Amen. Well, may ngadlaw sa tanan nato mga subscribers o nga itong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usang ni nga itong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pag kita magadupot, niya itong tunanan, the mark of a true believer in Christ. Now, last time sa atong pagtuon nini, atong gisgutan ang pipila ka mga punto sa doktrina, nga karon nga mga magtutuo naman kita, nasud naman nining panahon sa simbahan, the church age, o human kita maluwas, kita gitawag na og mga magtutuo dinhi sa panahon. O kita gimanduan man gyud sa pulong sa Dios diya segundo Pedro 3:18 nga patuboon kini nga atong kalag pinagi sa pagpakaon ni sa pulong sa Dios. Okay? So karon aging tuman sa mando sa Dios nga magpakaon kita sa atong kalag pinagi sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios adlaw-adlaw. We have to concentrate while we are studying God's Word and acquire the Word of God nga nagapaluyo nini atong gipangtun-an aron mao kini ang atong ipundo na diha sa atong kalag aron sa panahon nga natay atubangon nga mga suliran sa kinabuhi din mao kanay atong hulbuton dayon ug mao na atong gamiton ug kining mga kamatuoran nga aniha na napundo na sa atong kalag ato kining gitawag kining doktrina. Okay? And this is under the epistemological rehabilitation. Kaya nga itong tumong ingon nga mga Kristohanon mao man ang pagkabot nato sa espirituhanong pagkamtong. That is the objective of every believer, spiritual maturity. So, the objective of spiritual growth, the process of being renewed, kini makatuna na to diha sa mga passages like Romans 12:2-5 nga it constitutes for the overall heading for the remaining kanang ang sa gitawag nato og edification complex of the soul. Okay? Sa lain pagkasulti kini mga ang manguni mga floors, okay? Kaya we are in the process of building the edification complex of the soul. So this floor, mao kini ang perception of Bible doctrine, ubos kini sa consistent function of grace apparatus for perception with all of its attendant results. Now, ang mga resulta mao kini all the rest of the floors of the ECS or edification complex of the soul. Now, ato namang nahibaw-an nga ang pulong sa Dios, Bible doctrine, is the bedrock of our existence, ang atong pagkabuhi. Ang bedrock inta nga sukaranan sa atong pagkabuhi. So, inumdong ka niya itong usa sa mga ang nini mao kining mastery of the details of life. Okay? Now, niya mga points din ubos nining maong punto sa doktrina. Ang naguna nini paminaw. Once you get grace and doctrinal orientation, testingan ka, you will get tested and the details of life are often mao ni ang mga pagsuway
ang mga detalye sa kinabuhi. Now, ang ikaduha, the momentum test mastery, gituyo gyud ni, gidisenyo gyud ni for accelerated growth. Nakita mo buylo sa atong pagtubo ingon nga mga Kristohanon. Unya, ang ikatulong punto din mangutanan sa kog balik. Unsa may pasabot ang mga detalles kinabuhi. Unsa may ingnon ta mga ehemplo niini. Of course, daghan kayo. Salapi, material things, mga higala, kalampusan, maayong panglawas, nga atong mga hinigugmas kinabuhi, ang status symbol, etc. etc. Labihan daghana. Kining gitawag na to og kanang details of life. Everything that is beyond the spiritual life, gitawag kanang detail of life. So, sabta gina. Apan, man tawag ingon nga dautan ang detail of life. No, they are great. But they are not your life. Timan nina, dili ni atong kinabuhi ingon nga mga Kristohano. They are just a part of life. Basta? So, kini mga detalles kinabuhi should not supersede divine viewpoint. You see? Ayaw gyud kalimti tong Isaias 55:8-9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways. Matud pa sa Dios. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. You see? O na nga, kining mong mga detalyes kinabuhi atong isgutan, dili angay kini nga mas mulabaw kani sa pulong sa Dios. It should not supersede. Now, niya ay punto sa doktrina akong ihatag nimo. Are you ready? Mao ni ang point of doctrine when it comes to the details of life. Do not let the detail of life run your life. So, what you prioritize in life, mo na magdumala sa imong kinabuhi. Basta? So, don't let the detail of life run your life because it's going to ruin you. Now, chasing these items are antithetical to your spiritual life. Kung kanang atbang kini, opposite kini, ang mga items kantong gisgutan, and it constitutes an erroneous scale of values. Now, kung ang imong scale of values is built on grace orientation and doctrinal orientation, then the spiritual life takes priority. O ikaw, kontento. Nakuha ni mo? So, niya sa laing point of doctrine. The possession of the details of life is not wrong or sinful, but it is the dependency on the details of life. Ang imong pagsandig na lang yun, pagsalig na lang yun sa mga detalye sa kinabuhi mo na ang daotana. See? Now, that is detrimental to your spiritual advance. Makaguba, you see? Makadisturbo yun. Makahasol. So, mo bitaw ng mando sa Dios des Hebreano 3:5 unsa gisulti diha, keep your lives free from the love of money. Ninundo maka prinsipyo bahin og kwarta. Money is not the root of all evil. It is not. It is your love of money. Mo na the root of all evil. Iman nina, ayaw nagtuisa. Kaya naman ubang muingon nga, ang salapi ko no, maunay kanay gamot sa mga
pagpakasala, dili ng salapi o kwarta. Ang imong gugma sa kwarta, maunay gamot kana. That is the root of all evil. Now, ang imong pagkakontinto sa unsay anaa nimo, matud pa si Hebreano 13:5 nga akong gikutlo di padugay, content with what you have is the synonym to the mastery of the details of life. Mo na synonym. Now, obviously, ang bisag unsang detail of life can be removed at any moment. Basta, tangtango na, any moment, sa kalit lang, tingali sa usa ka pamilok lang. Anything that is important to you can be washed away. You see? May mo mabanlas na kana, can be blown away or simply burned up. You see? Now, they can disappear in thin air. Gusto? They are here today, gone tomorrow. Mao ni mga temporal manggod. Lumalabay lang. Since tinuod man yun na, there must be a permanent anchor in your soul which cannot be moved by temporal disaster or personal loss. Now, unsa maning angkla maning anchor, di ba? Now, what is this anchor? Tubag? It is a personal sense of destiny built from grace and doctrinal orientation. So, ang imong angkla mao ang personal sense of destiny. Naon sa man ni? Mangutana ka tingali kamo bag-o sa man ang personal sense of destiny. Now, sa diha nga maangko na nimo kini personal sense of destiny with doctrine, you begin to live in the light of an eternally secure future, separate from the details of life. Na kay kanang dili kay bagbati, kundi na kay sense mo naging personal sense of destiny, na personal nimo kanang kaalam kahibaw sa imo ng sigurong dadagatan. Destiny. Sa laing pagkasulti, ang mga detalye sa kinabuhi, dili na mo'y imong future. Musta? You put it all in their proper perspective. Now, okay, the details of life are here and now. Okay? Niya man din niya kata na nag-iya sa mga detalye sa kinabuhi. Ito ang giingon ni mo, they can be here today but gone tomorrow. And yet, tomorrow, you have the anchor. The personal sense of destiny, bisag mga na itong mga detalye sa kinabuhi. Living your life in the light of eternity. Kaya di nagudta taga dinhi. Tagalangit na ta. Ingon nga mga Kristohanon. Barugi na, masig na pa kay pagduha niya na. No, diferensya ra bagining mubarog ka sa imong nakatunana na diha sa imong kalag o kanang taphaw lang, lumalabay lang, murag maniging nilag lumalabay daw aso. It will just evaporate. So, mo sugod ka og duha-duha. Now, sa diha nga mo bati na kapag duha-duha, then you're making God ansa. Imo naghihimo ang Dios nga bakakon. You see? Mo na nga sigurohon yun nimo. Now, unsaon nimo pagkasiguro? Pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see? So you can live your life in the light of eternity na. Okay? Di na tataga dinhi lagi.
Now, your self-worth is inseparably united kang Ginoong Jesucristo ug dili ngadto sa mga detalyes kinabuhi. From spiritual self-worth, nga giugmad kini sa doktrina diha sa imong kalag, imong makabot ang spiritual self-esteem. Kay kining spiritual self-esteem mao man ni ang una nga ang sa spiritual adulthood. Nomdong ka? Now, in the spiritual self-esteem, you develop capacity for life. Na see? Maugman na nimo ka ng imong katakos sa magkinabuhi kay naman ka magtubo ka ng imong kalag ipatubo o kining maong katakos capacity is not connected with how many details of life you have, dili way labot. It is contentment in all circumstances. Mao na gitawag natong capacity. Kontento na ka. With spiritual self-esteem, you also gain the ability to endure the loss of the details of life. And that's part of capacity. Bahin ka na. Yan ang pagka kanang katakos nimo. Inumdum ka ni Job. What was he used to say? Unsa man gyud popular niyang bungat sa iyang baba. Kung nanay mo mudangat sa iyang kinabuhi nga kanang pagantos, pagsulay. Ang iyang yung sagad nga gisulti, the Lord giveth, the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord. Ug kana nagpaila siya si Job nga grace-oriented. Mao na ang grace orientation attitude. Na ikaw, kita, ini nga itong panahon karon, kadaghan nga mga pagsulay, kadaghan mga gumunhap, mga suliran sa kinabuhi. Napay mga trahedya, mga unsa pa, mga catastrophe, sama nining tibuok kalibutan hasol nining itawag nilang coronavirus ug unsa pa kani bang mga pangitabo, mga tragedies sa kinabuhi na linog, unsa pa na ay hurricane, kinadagan social unrest, all of these things. Now, kung wa kay doktrina, mao na gitawag nila og makanang praning ka. You see? Now, principle. You have the capacity to gain the details of life just as you have the capacity to lose those details. Kasabot ka? Ako binsayon lang ni nahihinay. Makaangkon ka sa katakos sa kanang panag-iya sa mga detalyes kinabuhi, ingon man ana kay kanang katakos nga mawa do kanang maong mga detalyes kinabuhi. Sa in English ang gimoto principle, you have the capacity to gain the details of life just as you have the capacity to lose those details. Dili mo bali kanimo na mga wa ba o ana ba, okay lang. Nisi mo ni capacity. Kita nimo. 2 Corinthians 4:8-9. Apostle Paul, wa siya ay mga detalyes kinabuhi. Wala. Apan unsay iyang gisulti. Ang gisulting Pablo. I never lacked anything. As a result, si Pablo dihay relax mental attitude. You see? Kita nimo? Nalagiya siya. O relax mental attitude. Hayahay nga. Pangunahuna. Huwag pagpiit kanang hanoy, hayahay. You see? Mao na ang relax mental attitude.
Apan unsa magyoy relaxation sa ibot pasabot? Well, ang pagka-relax, it is a state of mind that lacks tension under all conditions, and it marks the person who function under pressure. Maunay ti mailan sa usa ka tawo nga naga-function under pressure, bisan pagipiit siya. Hayahay gihapon, bugnaw lang gihapon, murag kanang hanoy. Mao na state of mind that lacks tension under all conditions. So, what does it mean to to have an RMA? Nga panag-iya ka og relaxed mental attitude. Well, ang pagka-relax nimo sa imong panghunahuna, kana nagpasabot nga you are free from any mental attitude sins. It is impossible to have a sustained relationship with the Lord and have consistent mental attitude sins. You see? Kaya ang giingon din nga the gateway to relaxed mental attitude is ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios. Mao kanay gateway. How do we gain personal love for God? Hindi, mangutana ko nimo. Unsa man nimo pag-angkon niining personal nimong gugma ngadto sa Dios? Tubag? It is by discovering through doctrine the perfect essence and integrity of God. Kita nimo? Ning kanang ato na pong girikol, ato na sanggi labas atong barangduman ang atong nakatunan nga perfect essence ang iyang kanang attributes o integrity sa Dios. You see? Once we discover pinaagi sa doktrina sa hingpit nga kinaiya ang pagka kanang masaligan ug iyang integrity sa Dios, mo na maugmad nato kining atong personal nga gugma ngadto sa Dios. Unsa man maligi nimo pag higugmag tao, well, ato ni tandi sa ato bang in the human realm, unsa man nimo pahigugmag sa tawo nga nimo ilhi? Imposible man na. It's a misnomer ka na mo ingon sila love at first sight. Wala ka na. So, it's not doctrinal, it's not biblical. You have to know that person before loving that person. So, mo na. Atong gitunan ang mga kinaiya, nga nagunang mga kinaiya o attributes as a whole, the integrity of God, pinagis pagtuon siyang pulong sa adlaw-adlaw. Now, we respond with respect, admiration, and reverence. And when we do that, kung atong buhaton ka na, atong natuman ang mando sa Mateo 22:37 nga. Unsa may mando diha? Matthew 22:37, it says, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind." Mao nay personal nga gugma alang sa Dios. Atong personal nga gugma ngadto sa Dios na. Personal love for God causes us to conform to the mind of Christ. Pinagi sa pagsunod His precedent of virtue and integrity. Now, that is gitawag na og motivational virtue for your life. Unsa man ning mind of Christ. Kining pulong sa Dios nga itong gitunan. Mao ni hunahuna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Ayaw nagkalimti. So, personal love for God brings absolute confidence in God's ability to care for you. Nga, timanon ka niya, kanang amumahon ka niya. Now, so sa diha nga magatubo na ng imong kalag,
paingon nga to sa espirituhanong pagkahamtong din. You can reach, you are a potential kanang believer to reach or attain the point nga kanang moambit ka na sa kalipay sa Dios. Now you will be sharing the happiness of God. Ikapila man ang problem-solving device. Ika-8 in our list. You see? Ano sa man tong, sa problem-solving devices ni, number 8, kining sharing the happiness of God. Now, while si Ginoong Kristo nagabitay dito sa cross, suffering for our sins, suffering horrible and unimaginable pain. Wa gyud siya kawad-i. He never lost contentment or happiness. Wala. That's really hard to imagine, di ba? Isura man na. Mura magdi ko kanang katuo niya na. Si Ginoong Kristo na good mismo. Samtang nag-anto siya dito, gisakit siya, horrible suffering, unimaginable pain, ignominious na pag-antos niya, lagi siya kawadi siya pagkakuntinto o sa iyang kalipay. Well, sa human viewpoint na to, mayingon gyud it's really hard to imagine. Now, kini nagpasabot nga ang iyang RMA, ang iyang relaxed mental attitude equated adversity with prosperity. You see? Wale-bali niya. Antos ba siya o dili? You see? So he equated adversity with prosperity and living with dying. Mao na'y kalipay. Mao na'y happiness. And that is our Lord's kind of happiness. Samtag yun na. Ang kalipay sa tong Ginoong Kristo never allowed him to feel threatened or sorry for himself. Wag yun siya mubati o kaluoy siyang kaugalingon o sana miserable ko. Wala. He never allowed kanang ang iyang kalipay never allowed him to feel threatened. Wala. Ang iyang pagkakuntinto wa gyud mao sa way pagkakunhod. Not even in the face of cruelty, injustice, hangtod sa kamatayon. Kita nimo? Focus gid siya. He was focused. And he died with his eyes on his all-important mission. Mao gyud. Ay punting lang gyud niya. Wa gyud siya pahasol gyud. Wala. Kita nimo? You have access to the same contentment and happiness nga sinati sa atong Ginoong Kristo nga iyang nasinati while he was on this earth. Ay abi nimo, ang basihan God sa imong pagkakuntinto mao kanang imong pagkaokupado sa persona sa atong Ginoong Kristo. Philippians 1:21. Unsa may gisulti diha? For to me to live is Christ and to die is profit. Ganansya. Gain. Now, when you understand and love the Lord Jesus Christ, ang imong attention i-focus na gyud ngadto kaniya as the object of your love. Basta. Now, ang atong Ginoong Kristo becomes your role model. Ang iyang gugma, ang iyang kinaiya become the vital pattern sa imong kinabuhi. Ayaw na nakalimtig yun. Kanang mga puntuhan atong idani mo. Ang atong Ginoong Kristo is your closest companion. Kinasuoran nimo nga
higala imong hinunta sa gabay mo ba ni Bisaya. Yes, our Lord is your closest companion, influencing in your every thought. Sa matag hunahuna nimo o sa matag lihok nimo, in your every thought and in your every action. Now when you have this, sa dihang maimo kini, panag-iya nimo kini, maka sinati kanini, mundang na ka sa sandig o pagsalig og mga tao for happiness and for health. No, dili na ka. Mundang na ka. You are now spiritually self-sustaining. Magkabarog na kasi mong kaugalingon spiritually. Just as ang atong ang kalipay nga sinati ni Ginoong Kristo, so you can share His happiness yesterday, today, and forever. Hebrews 13:8. Maimo kanang makaambit ka. You can share sa iyang kalipay. Now, kanang huna-huna ni Ginoong Kristo nga naa diha si imong huna-huna, 1 Corinthians 2:16, nga naa diha si imong tuong bahin sa imong kanang kalag. Your capacity is unlimited for consistent contentment o kini mulahutay ngadto it will last through every set of circumstances sa imong kinabuhi. Well, wa man ni magpasabot, you have pleasant circumstances every day. Far from it. Di maginamahitabo. You're gonna have good days, you're gonna have bad days. Basta apan ang emosyon and stimulation dili na mao'y kriteria sa imong kalipay, dili. Wala na magagad sa imong pagbati o kanang pagdasig nimo, stimulation, dili. Ang imong pag-ambit na sa kalipay sa Dios is the greatest stabilizer in life. It's not connected with emotional highs and lows, dili. It's a stable existence. O sa gisulti sa John 15:11, I have told you this, so that my joy may be in you, and that your joy may be complete. Plero, complete, full. Mao na ang sharing the happiness of God. Now, di nila una kita kutob karon ato ipadayon ni ugma. Kining mga butanga may labot gihapon kini sa atong topic na itong nagiluhan of the mark of a true believer in Christ. Kini mga punto sa doktrina nga mao'y atong maggamit sa atong adlaw nga eksperyensya o kasinatian sa kinabuhi. Mao kini ang dalan nga diin atong makabot ang matuod yun, bugos, timos nga kalipay nga ipaambit sa Dios kanato. Pandili kita kaambit nining maong kalipay kung wa kita pagtagad sa atong katungdanan ingon nga mga anak sa Dios ang pag tubo diha sa grasya o kay balok ang Ginoong Kristo. Pagpatubo sa atong kalag, pinagi sa atong pagtuon, pagkat-on, kanang tuo o paggamit sa pulong sa Dios. Di man ayaw na ni kalimti. Studying God's Word is one thing, but believing and applying it is another thing. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa among pakigambitay sa imong mga pulong nga mo lamang nga among kaligon, mao kini ang yawi nga kami
tagamtam ug makakabot niya ng among tumo nga pagka-espirituhanong paghamtong nga diin ikaw mahimaya na sa among pagkabot niya na among maangkon usab ang katakos na pagkinabuhi, capacity for life. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.